Mga igsuonang rin ni Kristo, mayong hapon kanatong tanan. Aniya kita karon nagkatigom alang sa ika-40 ka adlaw sa kasumara ni Dexter Labra. Hinaot pa unta nga ang Dios magtalinghog alang sa tanang nangamatay ug magdala kanila sa kapahulayang dayon, palihog manindong. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong modanag kaniya. Angay lang kanimo ang imong Dios dito sa Sion, ang katumanan sa panaad kanimo dito sa Jerusalem. Pamatia ang among pagampo, kanimo ang tanang tao mudango. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong modanag kaniya. Iduko nato atong mga ulo sa makadali ug daygo nato ang Dios nining atong panagtigom karon, diin napuno kita sa grasya ug panalangin sa pagpasalamat sa Ginoo, ilabi na sa atong paghinumdom sa atong igsuon nga si Dexter, ug usab ang tanang mga kalag ilabi na sa atong banay, no? Mga kalag nga atong mahinumduman, mga nakalimtan, mga kalag sa purgatorio, ug ilabi na gayud ang mga nangamatay nga nahimong tipik usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug alang usab kanato sa atong tagsa-tagsa kabanay nga dili nato kauban karon nga pinaagi nining atong pagsaulog sa memorial service sa ika-40 ka adlaw, atong matagamtaman sa dakong pagpasalamat nga ang atong kinabuhi gasa sa Dios. Og pinaagi nining gasa ato kining nadawat og ato kining gigamit og sa dakong kalipay atong gipalambo ilabi na ang gasa sa kinabuhi padung sa kinabuhi nga walay katapusan, diha sa atong mga maayong buhat, diha sa atong mga pag-ampo, diha sa atong panagdait o panaghiusa, bisan dili ta kauban karon fisikamente kada usa, kung dili usab niini atong gitawag og online healing masses. Busa pinaagi sa atong mga intentions ato kining ihalad ngadto sa Dios sa atong pagsugod sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Anaw sab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako nakuyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ko kang Santa Maria, ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios na makagagahom sa tanan, pasayloon kita sa atong mga sala, ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, kaluy kami,
Ipadangat ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinhugi nga maluluyon ang among mga pagampo aron imo sa mga ligunon ang among paglaom nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ta palihog ug mamati sa atong mga pagbasa. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nining bukira himuon sa Ginoo ang labing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira nga lamiang pagkaon, ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papason niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Dios, ang atong gilauman, nga mao'y muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang atong tubag, ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao nga akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy akong dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa may akong kahadlukan. Tubag. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug ang akong dalangpanan. Akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini maong ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Tubag. Ang Ginoo mao akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Patalinghogi og Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako, ang imong presensya o Ginoo akong gipangita, ayaw tagua ang imong naong kanako. Tubag. Ang Ginoo mga akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Gituuhan ko ang nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ang Ginoo Ginoo mao'y akong kahayag ug ug ang akong kaluwasan.
Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa atong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ug ihatag kanako ang papel para sa Ebanghelyo nga akong pagabasahon. Ug karon nakita na gayud. Gihigugma pagayo sa Dios ang kalibutan, tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayud mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan? Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan? Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dala pang lingkod. Dako ang akong kalipay nga niya kita karon na nagtigom katunga sa 12 ka apostoles. Si Dulce, si Adoro, og si nakalimot na hinungko si imong ngalan in tawon. Oy, Roslyn, unya si Molly og si Wina og si Tissy the lonely girl. Anyway, ay kabalakaday. Moabot ra gihapon. Mao kini ang paglaom nga gipaambit kanato karon. Tinuod sa pagkatinuod ang upat nga numero 4, usa ka higayon nga nagpadayag sa kalig-on sa panimalay. Ang upat ka haligi, ang upat ka ebanghelyo, ang upat ka ka iskina nga maoy makapalig-on sa baruganan sa usa ka edifisyo. Mga igsuon, unsa man kini sa relasyon sa atong pagsaulog sa ika-40 ka adlaw, ilabi na sa diha sa kamatayon sa atong igsuon nga si Dexter. Akong gipamalandungan ang pulong manggod nga Dexter sa Latin ad dexteram padre, muna gipasabot nga anaa sa tuo sa amahan. So maura bag ambot og na timing baka ni sa atong pamalandong nga si Dexter naa sa tuo sa atong amahan ad dexteram patris or patris. So kung kana may atong gitanaw, murag dako kay ang atong paglaom nga bisan tuod og pandemic ta, maurag naa ang paglaom nga kining tanan bisag unsa ka lisod, unsa ka sakit, unsa ang atong nahiaguman, maurag anaa nagpabilin ang pagpasalig sa atong Ginoo, ilabi na sa atong gospel acclamation. Unsa man ngayog kabalaka, dako ang gugma sa amahan nga iyang gipadayag kanato, busa iyang gipadala ang iyang bugtong anak.
Busa karon ang iyang bugtong anak nga misaka sa langit, mikayab nga to sa langit, unsay ginasulti ilabi na sa atong ebanghelyo nga siya mikayab nga to sa langit aron mag-andam og dapit para sa kada usa kanato. Mao kini ang atong dakong paglaom nga dili lamang mingon kitang life begins at 40. Atong nasayran nga sa kawanangan na diin si Moises ug mga Israelitas, diin sila na exile, diin sila nagantos sobra pas coronavirus. Pero nakatagamtam sila sa yuta nga promesa, the promised land. Busa kini mga igsuon, gipahatag kanato usa ka pamalandong sa dakong kalipay nga nining atong panagtigom karon. Usa ka higayon nga kita makaingon nga salamat Ginoo kay tinuod sa pagkatinuod bisag unsa kalisod ang atong kinabuhi nining kalibutana moabot ra gihapon ang higayon nga mahupay ra kining tanan. Mawagtang ang tanang mga kasakit, mawagtang ang tanang mga kaguol, mawagtang ang tanang Facebook. Patay. Unsa na lang ka, wala na mo like o mo unlike, wala na mo follow o unfollow, wala na tayo mo shout out loud diha. Pero tinuod, atong nasayran nga kining tanan, dili lamang makaingon kita nga maghatag kini natong kaguol ug kasakit. Gani, maghatag kinig paglaom kanato nga pinaagi sa atong pagtuog, pagsalig sa Dios. Sumagod, bisan unsay atong nga mahinumduman sa kagahapon ni Dexter, unsa man ang nagpatigbabaw nga ang kada usa kanato makaingon nga I would remember nga ako nakaistorya ni Dexter, nakahinumdum ko nga nitutok gud siya nako pag-ayo tungod sa akong pagkanindot og face mask. Ang face mask dahil gitutukang Dexter ato, no? Atong mahinumduman nga dili tungod kay nasakit si Dexter o nagkasakit siya o nahiaguman na niya ang mga kaguol sa kalibutan. Kung dili, bisan gani sa iyang higayon nga siya na hospital, sa higayon nga siya nag-inusara, unsa may atong nahibawan, nga kada usa kanato may bisita kaniya. So karon atong nasayran nga dili tungod sa kasakit ni Dexter, kung dili tungod sa sitwasyon, kada usa kanato nakahiagom sa grasya sa Dios nga makapaambit og unsa man. Evangelization, encouragement. Bisan tuod og magiunta nga unsa may atong nga natampo kang Dexter. Mingon kitang nakahatag-tag kwarta, nakahatag-tag pagkaon. Pero what was most important is nakahatag ba kitag kalipay. Kining atong panagtigom karon ilabi na sa atong paghinumdom kaniya, kining gitawag natong memorial mass. Usa kini kahigayon nga makaingon kita nga tinuod og tinuod gayud nga kung ang tawo nahigugma mangita gud siya paagi nga moantos nga kita magkatigom diha sa pagampo. Prangkang pag-istorya, bato-bato sa langit, tamaan ka sana. Daghan ka nato, walay trabaho ganiha. Daghan tingali ka nato, muragatan or ratag TV karon, gadula ratag Game Boy or sa Facebook ratingali og unsa. Pero doon na ba kitay gitawag natog sentimiento nga moantos og gamay nga makigduyog sa atong pagampo nining ika-40 ka adlaw. Dili lang kini para ni Dexter, kung dili para kini sa kada eksperyensya kanato. Ang panahon nga atong gigahin tungod kay kita nahigugma. Ang panahon nga atong gigahin tungod kay kita concern. Ang panahon nga atong gigahin gapadayag lamang kung unsa gayud ka timus o kahingpit ang atong pagkaila, ang atong nga paghinigugmaay, ang atong pagsuportaanay. Ngunang bisag ako sa akong online masses, may man ko nga kinahanglang one mind, one heart, one mission, intent upon God towards bringing the joy of the gospel towards the new evangelization. Usa ka huna-huna, usa ka kasing-kasing, usa ka commitment, usa ka misyon, pinaagi sa grasya sa Dios, atong madala ang pulong sa Ginoo ug masangyaw nato kini. Unsaon man nato pagsangyaw? Kinahanglan tag microphone, kinahanglan ta og unsa na kanang unsa ganit nang imuhang cellphone? Extend. Laliman ka? Kinahanglan pa ba ta ana aron makapadayag kita nga kita naghiusa?
Mga igsuon, ang pinakaimportante is ang atong mga pagsakripisyo, ang atong mga pag-antos. Dili ni maagi lamang og kwarta, dili ni maagi lamang sa kolekta, kung dili agion kini kung unsa gayud kita sa atong pagsinuporta anay. Mao kini ang higayon nga sa atong panagtigom karon, manghinaot ako nga kita makaamgo nga ang tinuod og hingpit nga paghigugma dili lamang ang pagpadala og kwarta, padala og pagkaon, padala og card. Kay kung mao ka na ang nahitabo, ang atong Ginoo mausap tingali, no? Tuwa siya sa langit, gapadala na lang tingali sa card nato. Gipa-LBC na lang tingali o gipabalik bayan box na lang. Mo nang daghan gani, kini apilo lang sa nanako, daghan sa Pilipinas gahulat sa balikbayan. Bahala na mo dili mo mamaulis Pilipinas oy. Basta kay naaray balikbayan box okay na kayo. Bahala na tingali og dili mo makabalik diri. Kay na lockdown na mo diya sa Amerika. Basta kay makabadala ra mo kwarta, oks na. Mao ka na mga igsuon ang medyo na usab sa atong panghuna-huna. Busa ang mga igsuon, mga miyembro sa pamilya, dili na hingpit ang panagdait ug panaghiusa. Doon naman gani uban, mga igsuon, bato-bato sa langit, tamaan ka sana. Mga igsuon, mag-away manggani, sayuta nga dili ilaha. Ila kini sa ginikanan, pero giawayan na hinuon. Mao ka na ang dakong hagit alang kanato. Sumala sa kinabuhi ni Dexter. Unsa may atong giawayan? Gaaway ba mo pilay na biling kwartang Dexter? Gaaway ba mo og asa siya ilubong? Wala. Isigli kaya na manggani siguro kay dako gasto. Bato-bato sa langit, mabukulan paunta ka. Pero kung kini mao ang mahitabo nga maayong balita alang kanato, then sumad karon manghinaot kita nga makahimo kitag hingpit ug lig-on nga haligi sa usa ka banay, sa usa ka panimalay. Huwag tango nato ang mga pagdautanay, mga dislike, mga thumbs down, o mga lain-lain nga mga komentaryo, ilabi na gayud sa Facebook. May na lang yun, kay ga-face mask na ko, wa na ko'y Facebook, ga-face mask na lang. So, atong gamiton kining social media, aron kita maghiusa. Kung dunay mga maayong komentaryo, kiniunta mahimong maayong balita to encourage, to bring people back, rather than to make bad comments and destroy relationships. So, karon ining Santos nga misa, dili lamang manghinaot kita, magampo kita, mamalandong kita, ug magsaulog kita. Nga tinuod bisag sa kamatayon ni Dexter, anaa ang paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa atong mga pag-ampo, sa atong mga panagdait, ug panaghiusa. Hinaot paunta, iduko nato atong mga ulo sa makadali. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. To reach out and touch Him and say that we love Him. Open our ears, Lord, and teach us to listen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Requiem aeternam donais Domini et lux perpetua luceat eis requiescat in pacem. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Manindo kita palihog ang atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga pag-ampo ilabi na sa kaluwasan nga kinabuhing dayon alang sa atong igsoon nga si Dexter ug sa tanang mga nangamatay ilabi na sa atong banay sa atong pamilya ug usab ang mga nangamatay nga naigo usab sa coronavirus ug sa usab sa mga pamilya nagbangutan ug sa atong usab nga mga masakiton. Sa tanan natong mga intensyon nakahibaw gayud ang Ginoo kung unsa ang atong hunahuna, unsa ang atong kasing-kasing, unsa kadako ang atong pagtuog, pagsalig ug pagpangaliyo po ug
ug sa kada pagampo moingon kita, Ginoo dungga kami tanan. Ginoo dungga kami. Nga ang Dios nagtigom sa tanang Kristiyanos diha sa kahiusa sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo tanan. Ginoo dungga kami. Nga kuhaon sa Dios ang kadautan sa gubat gikan sa atong katilingban, mga muyo kita sa Ginoo tanan. Ginoo dungga kami. Nga ang Dios magpakita sa iyang kaugalingong nga usa ka amahan alang kanila nga walay pagkaon, trabaho, puloy-anan, mga muyo kita sa Ginoo tanan. Ginoo dungga kami. Nga nga ato mga paryente ug mga higala nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, makadawat sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo tanan. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang nangamatay diha sa paglaom, mabanhaw ug moabot ngadto sa kahayag sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo tanan. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang nagtigom dinhi aron nagpakita sa ilang pagtuo, paghigugma ug pagkahiusa, pag-usab didto sa himaya sa gingharian sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo tanan. Ginoo dungga kami. Kauban sa atong mga pagampo alang nga sa atong igsoon nga si Dexter ug sa mga nangamatay nga atong mahinumduman usab sa atong hunahuna ug kasing-kasing, ilabi na lakip sa atong nga tagsa-tagsa ka pamilya, uban sa atong mapaubsanong mga pagampo, itugot nga maangkon sa tanang nangamatay ang kaluoy nga sa kanunay ilang gipangandoy. Ug busa kitang tanan mga liyupo kauban sa atong mga pagampo kang Mama Mary sa pagingon, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kahayo, giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayo nga way suko, sa kaayo nga way suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton to sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa makamot alang sa pagdaig himaya singalan, alang sa kapuslanan sa tibok santos niya nga simbahan. Magampo kita. Kahimut-i Ginoo kining among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan ha sa himaya sa imong anak, kay nagdugtong man kami pinaagi ni ining kahalangdon nga sakramento sa gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong gayud. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo, aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo, ang kinabuhi mausab, apan dili matapos ug inig katunas sa among puloy-ana niining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit.
Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong sa pag-awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag siya nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og pag-inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi, nining kalis sa among kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco na among Papa, ni Myron ang among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Dexter ug ang among mga nahinumduman nining among pagsaulog karon sa santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuhon, puno sa kadasig nga kita nagkaiusa sa pagampo, pamalandong ug pagsaulog nining santos nga misa. Tawgo nato ug daygo nato ang atong halangdon nga mahan sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo nga atong igsuon ug manunubos. Amahan nga anaa sa mga langit, padaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among igsuon, among hari, among manunubos. Amen. Kay mo man Ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Apil lang Facebook. I can see the glory of our God. Yes, I love you with the love of the Lord. Apil ng social media ni ini. Peace, tanan. Pwedeng about peace, pwedeng wash your peace. Pero ang tinuod nga peace, way lain kung dili ang kalinaw nga ikahatag ni Kristo. Kordero sa Dios. Ginagawagtang mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, ginawagtang mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, ginagawagtang mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Lord Jesus Christ, Son of the living God, who by the will of the Father and the work of the Holy Spirit, through your death gave life to the world, free me by this, your most holy body and blood, from all my sins, from every evil. Keep me always faithful to your commandments and never let me be parted from you. Kini mao si Kristo ang kinabuhi, ang pagkabanhaw, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit nga mudawat kaniya nining balaan nga panihapon. Ginoo, dili ko ngay makalawat kanimo apan ipamulong mo lamang nga mamayo ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanatong tanan alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen.
Kini mao akong lawas, akong ihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Nawata kini sa akong handumanan. Nihining langit nung kalanon, gidawat sa kabus, ang saad nga way kapakyasan, sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. Human madawat namo ang sakramento sa imong bugtong anak, nga gisakripisyo alang kanamo ug nabanhaw sa himaya. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, alang sa imong mga alagad nga nangamatay, aron nga sa ilang pagkalimpyo gumikan ning sakripisyo sa Eukaristiya, magmahimayaon sila pinaagi sa gasa sumaabot nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag sa mga igsuon nga si Dexter ug ang sa tanang mga nangamatay nga among mahinumduman ug ang pagpakapalong ang kinabuhi Kang kahayag nga ng pagkapalong, magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Requiem aeternam donais Domini et lux perpetua luce et eis requiescat in pacem. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo mudanag diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa imong mga kamot, Amahan, ang amo karong igsoon, itugyan, dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imong kaayo ug gugma, nga imong gipakita sa buhi pa siya. Liguna kami sa pagtuo, hiusaha kami o Ginoo. Hiusaha kami o Ginoo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.